Ania ang mga nagunang tudling sa Ronda Brigada. 20 ka individual, bagong natala nga mitaliwan sa Soxargen. 5 sikop, lakip ang notorious na drug dealer sa Gensan atol sa bypass operation. Drug den nabungkag. Ihap sa mga nabiktima sa dogbite sa Gensan, mukapat na sa kapin 2,000. 90.9% nga personahe sa Police Regional Office 12 kun Pro 12 fully vaccinated na. Proposed pilot run sa face-to-face classes, pangunahan sa kindergarten, nga to grade 3 level matod sa DepEd. Hapon, adlaw Martes, Setyembre 7, 2021. Live, gikan dinhi sa Brigada News Center. Kami, inyong mga kabrigada na maghatag sa inyong mga balita dili lamang sa Soxargen. Ingon man, sa managlaing rehiyon, ug kinia. Ronda Brigada! Ang bakna sa 1,263, ang region-wide death sa Soxargen, gumikan sa nagpadayong COVID-19 pandemic, human matala ang 20 nga dugang nakabsan sa kinabuhi sa pag-ungdato sa DOH Center for Health Development. Lakip sa mga newly reported fatalities, ang unong gikan sa Mlang, North Cotabato, tulo sa Coronadal City, duha sa Esperanza, Sultan Kudarat, duha sa Carmen, North Cotabato, ug duha sa Tacurong City. Aduna usab tig-usa ka COVID-related deaths sa General Santos City, Banga, South Cotabato, ug Isulan, Sultan Kudarat. Usa sa lambayong Sultan Kudarat ug usa-usab sa Bagumbayan, Sultan Kudarat. Base sa region-wide tally, misaka na sa 351 ang COVID fatalities sa General Santos City, 339 sa North Cotabato, 53 sa Sarangani, 377 sa South Cotabato, o 143 sa Sultan Kudarat. Isaka na sa 8.35% matag 100,000 population ang average daily attack rate kun adar sa COVID-19 cases sa Soxargen Region. Mato sa DOH 12, ang attack rate suma sa report ang nakabase nining datos nagpakita sa pagnanan sa pagdugang og bed sa mga COVID-19 referral facilities sa rehiyon dunga sa pagkatala na sa 51.30% ng occupied bed sa mga referral hospital sa Soxargen Region. Tungod sa mong datos, subli na nawagan si Ganggoso sa publiko na siguraduhon ang hugot na pagsunod sa health protocols aron makunhuran ang kaso sa virus ug mas epektibo gyapon kini aron mapatukan ang tanang klase sa variants. Alayo nini, makaupan na ito live sa linya sa telepono ang presidente sa Philippine Medical Association kung PMA Gensan nga si Dr. Fidel Peñamante. Maying hapon kani mo, Doc. Live na karon sa Brigada News TV. Mayong hapon sab sa imo at Tony Khan o sa imong suking pagpagnaw dito sa Brigada. Una sa lahat, sir, mawarang galang na seryoso kayo dun sa inyong proposal na dapat yung city government of Gensan mag-prepare na ng mass grave site para dun sa mga posibleng mamatay dahil sa COVID-19. Apo. I was merely quoting, that was the result of last week's meeting. Last week, Manggod, ang tibuok ka Philippines, tanang mga medical associations sa tibuok Philippines, ato na may 5-hour long na meeting
unya dito nag-share og mga experiences sa tagsa-tagsa nga mga syudad o mga probinsya. Ilabi na ang learning dito kay nahibawan na mo unsa itong mga mas gamay ang kaso o nahibawan na mo asa po itong mga lugar nga daghan ang kaso. Among gitoke kanang lugar nga daghan kaso nga ang bottom line ana ay mga mass graves nga ibuhat. Aha. Kay tungod lagi sa failure sa pag-arrest sa COVID-related death sa ilang lugar. Mm-hmm. O taking into consideration our present predicament na kuwang natawag availability sa ICU units o availability sa mga nurses na muman anang mga ICU o critical units o padayon na nisaka nagasaka ang atong mga cases diri sa Jensen o padayon na lax kayo ang mga mitigating measures unta na mupukos aning o mupukong aning pagsaka sa kuan sa COVID cases nato. All right. So na nga ang base dito sa among learnings i-anticipate nato ang fourth battleground. Mm-hmm. Kaya ang upatmanggod ang battleground sa COVID. Una ka ng borders. Kanya, makaingon ba ta na maayong atong pagdepensa sa mga borders na sa pagkakaroon, lax man ta kayo. Okay. Wala ni ka makita na nagmanaan ang mga borders nato. Mm. Ikaduha, ang community. Ang community ang second battleground. Diri sa ito, uso man ang level of participation sa pag-maintainer o pag-kwansa nasa non-pharmaceutical intervention. What is our compliance rate? Kabalo man tato ni. Nagang patrapakitan nga wag yung face mask, wag yung face shield, wala yung social distancing. O ang ikatulo, okay. Ang atong katulong na battleground, diha sa atong ospital. Unya, sige nagpuno ang ato mga ospital, ang nanatay kinatawang nga waitlist, na ang repercussion na ng waitlist, buot pa sa buot, o 30 kabuok ang waitlist sa biyasa sa ospital, ana, kung ikay manginahanglan o servisyon medical sa ospital, na ana, pa 30 kabuok ang nauna sa imuha, o mautoy una nga tagaanog servisyo. No? Okay. So, kung sa i-anticipate ni mo, ana, sa i-anticipate ni mo, ana, na kanang diha nga na musulutay na emergency room, grabe na ang imong pasyente. No, maunay repercussion ana o ana tayong mga actual experience ana. Okay. Na ay mga nangamatay sa balay, na ay mga nangamatay sa ana sa ER kay ulihi lagi ang paggawas og mga RT-PCR result. All right. O bakuran nakakuha og kanang vacancy dito sa ICU bed or dito sa critical care unit na okay. Kung asa siya kinahanglan ibutang. Kung so, sa ikaw pa na battleground anak, kundi dito sa fourth battleground, which is the disposition of the dead. Alright. So, base sa DOH report, nga nanakuron sa kapin 50% ang occupancy, bed occupancy sa COVID sa Tibok Soccsaygan. What does this say, Doc Piñamente? That is based on the yung kanilang ang computation mangkul sa DOH is based on the desired number of the COVID tests allotted for that specific hospital. But in actuality, you do not have that kind of number. You do not have the number of personnel to care for that. Okay, to man that those beds. All right. Butang nato. Diha sa ato sa Rijeka, 46 ang nurses diha na nagaman dito sa ICU area. Unya, karon kay 26 na lang may napiling. Can the 26 people be expected to serve the number of patients as the same kind quality service as the 48 number of
the 48 numbers, which used to be their number. Uh-huh. Ang ato mga nurses nag-abroad na. Ang uban naka-quarantine. So, mauna ang quarantine sa... Mauna ang quarantine sa... what you call this? Sa atong actual na scenario. That is why you already have this, the private hospitals getting, turning off or warding off patients because of the lack of manpower. And it would be useless to admit these patients knowing only too well that there would be no one to serve them or take care of them inside the hospital. So given all of this, Dr. Peñamante, is this a sign or some sort of a manifestation na parang surrender na kamu pananglitan nga naa sa medical field o it's just a matter of time nga muihap pagkitagpatay ani o eventually kinang lang kitaglubngana? That is what is happening now. And unless we are able to come up with resolute mitigating activities and programs, this will continue and this will prevail. And logic will tell you na wa kay expect na pagko, wa kay expect na improvement. All right. On the other hand, Dr. Fidel, dili ka nga ingon nga imong gi-mention para nga magsilbing wake up call ngadto sa tanang stakeholders nga kinahanglan mo step up kita o kinahanglan tag disiplina, kinahanglan tag kooperasyon aron mas mapatukan atong COVID-19. I am merely stating a fact, attorney, and the desired effect is for us to achieve the behavioral change which is needed in order for us to adapt to the present circumstance that we are encountering. All right. And hopefully, with the hope that a positive effect would evolve from this declaration, that would be a welcome development. Lastly, sir, paki-address, sir, ang ato mga naa sa city government of Jansan, uban pang ahensya sa gobyerno nga naanining laban sa COVID-19 ug ang general public. May kalabutan ining imong latest statement, may kalabutan sa dapat preparasyon na sa masa grave sites. Yes, sir. Bilinsinta ko ang mga datos na nakuha namo sa tibuok nasod sa among gisgutan nga dugay-dugay gyud nga meeting, diha namo nakita ang trending ug unsa ang aktwal nga scenario nga mahitabo kung pananglitan di yun ka-adapt ang usa ka lugar na dito makakuha o mga activities na makahubong aning pagdagan o COVID. O ana-ana siya diri karon sa tuwa. Ang ubang lugar, ana ay 100, 200, 400 even in Metro Manila. O ang ilahang positivity rate sa Metro Manila is only 28.8%. Diri si Atua, we have a positivity rate of 35%. Mas taas ang atong positivity rate. Ug di pa na siya, both pasabotan na, kung sila gani nga 28.8% lang, nagsinanirado na ang mga ospital, ug ang mga ang daghan ng nangamatay gawa sa ospital, kita pa kahadiri nga 35% ang positivity rate, ang dili makaabot ang mga senaryo. So, mo na ang among akong that is my pleading to the public. Let's take this thing seriously and let's all participate in the prevention and control of COVID. On the note, Dr. Fidel Peñamante, sir, salamat sa mong panahon. Salamat po, attorney. Mabuhay po kayo. 90.9% sa personahe sa Piero 12 fully vaccinated na. Kisubay sa nagparayong kampanya sa gobyerno patok COVID-19. Alang sa detalye, ibrigada mo Shelin. Shelin Joy Kanda. Mukabat na sa 955 ang ihap sa mga personahe sa Police Regional Office 12 ang nataptan sa COVID-19 sukad sa pagsugod sa pandemic kinibase sa September 6 nga datos sa kapulisan. Kunasa, 75 ang nagpabiling active case, unom ang natala nga mitaliwan, 874 na ang nakarecover, ug 74 ang anaapa sa isolation facility. Tungod sa bahad sa COVID-19, usa sa mga ginahimong lakang karon sa kapulisan ang pagpabakuna. Kunasa, fully vaccinated na sa COVID-19 ang anaa sa 3,217 nga personahe sa PRO 12, gikan sa kinatibuk ang 7,944 kasako.
Samtang anaa sa 4,004 ang nakadawat na sa unang dose sa bakuna, samtang sa kinatibuk-an, misaka na sa 90.9% ang bakunadong pulis sa rehiyon. In support na rin po sa National Vaccination Program, out of 7,144, nasa 7,221 na po ang vaccinated na ating kapulisan. So 723 na lang po yung variant, so we have reached 90.9%. Of total vaccinated personnel po dito sa Region 12. Luyo sa bakuna, gisiguro usab sa kapulisan nga dunay igo nga kargamento ang kapulisan aron malikay nga mataptan sa COVID-19. Actually, ang regional medical and dental unit po natin ay patuloy na umiikot sa ating mga border checkpoint. Nagpo-provide po sila ng social and psychological lectures, kasama na rin po ang pag-provide ng mga PPEs at ng mga vitamins po na kailangan po ng ating mga personnel. Nagpahimang na usab ang opisyal sa PRO 12 sa makaubang pulis nga siguraduhong masunod ang tanang mga health protocols batok COVID-19. Shilling Joy Kanda, be proud of Jensen again. Barug Jensen! Atangi! Alang sa itong Ronda Mindanao mga kabrigada patayang lawas na nakaplagan sa Dos Maguindanao na Ilhana. Palangay kagawad nga napalitan og droga sa Samal Island, Davao del Norte, gikasuhan na. Unom kabalay og hardware na sunog sa Magpet, North Cotabato. Ang mga detalye at ang isang pagbalik sa Ronda, Brigada! Sa kindergarten ngadto sa grade 3 level ang proposed pilot run sa face-to-face classes matod sa Department of Education sa gipahigayong Senate hearing ning miaging semana. Alang sa dugang detalye, ibrigada mo, Kent Abrigada. Preparado na ang Department of Education sa pagpatigayon ng face-to-face class oras nga muhatag na o go signal si Pangulong Duterte. Kini matod pa kang Education Undersecretary ni Pomoceno Malaluan. Department of Health is one with us and supports our position that limited face-to-face can happen. We will have more information. Sa usa ka interview, gibutyag ni Malaluan nga nahuman na sa DepEd, kauban ang Department of Health ang guidelines alang sa face-to-face classes sa usa ka gatos ka eskwelahan nga lakip sa low-risk area sa COVID-19. Dugang pa niini nga dunay 600 ka mga eskwelahan ang ginakonsidera sa pilot face-to-face classes kung man makapasa sa evaluation readiness. Have been provided. So it is not a piece of paper that we're giving. We have been doing with the president. Ang ginikanan nga si Shiryl, ginadahom nga unta mabalik na ang face-to-face classes. Ako mga anak sir, nalisdan gid sila kay di kay sila ka sabot kay sa explanation good sir, kailangan good nila. Face-to-face classes. Ako mga anak sir, nalisdan. Doon na usab uban nga nagadwa duha pa. Pero kung sa ako apod, okay po kung face-to-face, kung maukihan po tadiri, ano lang. Oh. Sa bagay, limit lang man, ano ba, apoy ano ba, apoy limit. Sa laging handa public briefing, miingon si Yusek Malaluan nga maguna ang kindergarten, ngadto sa grade 3 level, ang pagpatigayon o pilot testing. Pagpakalaro sab ni ining nga walay full operation ang ipatigayon sa pilot testing. Hangto 12 ka estudyante lang sa kindergarten, samtang dili mo lapas sa 16 ka grade 1 ngadto grade 3 students ang ginatugutang maka-appeal sa face-to-face classes. Kent Abrigana, be proud of Jensen again. Barug, Jensen. Ubay-ubay ka mga individual ang gipangsikop sa personahe sa Police Station 4. Human kini ang gipangsita tungod sa kalapasan sa kasamtangang ginapatuman nga curfew hours sa Jensen. Matod kay Police Station 4 Commander, Police Major Abdusalam Mamalinta, anaa sa 71 ka personalidad sa ilang area of responsibility ang gidala sa ilang estasyon aron masermonan tungod sa pagsupak sa curfew. Ubay-ubay sab ka mga establishmento ang gisita tungod kay wala pa kini manarado bisag ting oras na sa curfew. Base sa gipagula nga Executive Order No. 36 Series of 2021 sa LGU Jensen, magapadayon ang pagpatuman sa matag-adlaw nga curfew hours sa Dakbayan.
sukad alas 10 sa gabi hangtod alas 4 sa kadlawon. Subling nagpahimang no ang kapulisan ngadto sa mga katawhan ug ingon man ngadto sa nagkandaiyang establishmento nga subayon lamang ang gitakdang guidelines sa batok COVID-19. Balhog ngadto sa selda sa Police Station 6 ang 59 anyos nga amahan human kini ang gireklamo sa 29 anyos nga anak niini nga lalaki. Mihulga matod pang patyon sa sospek ang iyahang kaugalingong anak. Ibrigada mo, Joe Pula. Sino siya burido yung ulo, sir nga? Huwag man siya problema, dire. Ginapakaon siya sa akong mga anak. Kaon-tulog lang man siya, sir. Napulaan na kuno si Nanay Virginia sa dili maayo nga pagtratar sa iyang bana ngadto sa iyang mga anak nga lalaki. Alas 8:45 ang takna Lunes sa buntag, Setyembre 6, sulod sa ilang panimalay sa Maypurok 4A Rajamuda Barangay Bula sa dihang kalit na lamang kuno nga nagmaoy si Herencio Salili ang nahisgutang amahan o gipanghulga nga patyon ang 29 anyos o 34 anyos nga mga anak niini nga lalaki. Niya siya di agahigda, kalita na siya bangon, dala sipit, gisipa niya mong pitsil na buwak, niya kapidje, anak man siya. Hindi na kuratan min na, akong anak, akong anak na kong dalagaw, akong apo, nanagan kay, nag-ari naman siya sa iyang sudlanan sir, sa container ba, naday siya kutsilyo gitago-tago, niya paunsa man apa, puslan man. Dali matod pa nga nagapos nilang Jerwin o Javier Salili, ang ilahang amahan, una pa niini masakitan ang duluha. Gidakop na siya sa akong anak, gigunitan dre, wala siya kalihok niya. Singgit mo dahil itong akong mga nga. Wing, tabangin mo kuya, Wing, kay naghuha yung papagkutsilyo. Muna to, nag-grumble na sila dre. Ako, nahadlok na po ko. Muna to, nagtawag kong pulis. Yan ang gihagit yung mga anak itong sinubaganay. Balhog karon nga to sa prisuhan ang sospek samtang gikatakta unta ni ining pag-aatubangon ang patong-patong nga kasong illegal possession of bladed, pointed or blunt weapon, alarm and scandal o grave threat bato kaniya. Mibalibad og hatag sa iyang pahayag nga to sa news team ang suspect apan gikabutyag sa kabanay ni ini nga ilahan ang ginaasikaso karon ang pagsumitir og affidavit of desistance alang sa kagawasan sa ilahang amahan. Magpiyan sana ayah pa siya makagawas niya. Ayah siya makagawas. Sa di pa siya makagawas siya manghawa ni dere. Joe Pula, be proud of Jensen again. Barug, Jensen! Human ang insidente sa miscommunication sa alegasyon nga napasagdaang COVID-19 positive na mitaliwan sa Jensen, nakatakda karong magmugnog task force ang lokal nga panggamanan may kalabutan sa mga mitaliwan tungod sa COVID-19. Ibrigada mo, Shelin. Shelin Joy Kanda. Di kumpirma karon sa labaw sa Local Civil Registrar kon LCR nga doon na sila'y pagamugnaong task force group alang sa pagmonitor sa mga lawas sa mitaliwan tungod sa COVID-19. Matud kang Ninita Elievera sa maong task force group, gilangkuban kini sa DSWD, City Housing and Land Management Office, City Health Office o amping program sa LGU Jensen. Ani man ni Sir Terno, ang atong trabaho sa task force, sir, isituit na to nga kanang mga nangamatay una sa hospital, maproseso o tama hantod niya madala dito sa Lubnanan. Okay. Now, kung kautan sila nangamatay, sir, siguro doon magdita sa ato ang mga hospital niya. Nakabalot na siya, sir, no? Mm-hmm. Nakabalot siya. And then, after that, manawag na sila sa Almeria Funeral Home. Mm-hmm. Sa Almeria Funeral Home, ang accredited na funeral home na mag-proseso o magkuha aning patay na biktima sa COVID. Mm-hmm. So, gikaro usab niya duna sila'y proseso alang sa pagmonitor o pagresponde sa mga mitaliwan tungod sa COVID-19. Nakaroon ang pamilya ko na dili kadaghanan man dito may problema sa hospital. So, dito na ni Karon, pupasok ang atong DSWD. Uh-huh. I-assist nyo sila na may mga tabang na i-refer sa ila. Eh, naman tayo mga AX, no? Then, ang atong amping, doon ako'y ika-assist anak sa ila nga
6,500 para lang anang pa-funeral, no? Nasayran, human ang nakikabong insidente ni atong milabayng semana kung asa usa ka senior citizen ang mitaliwan sulod sa sakyanan na si Crescentio Abindan samtang gapaabot sa iyang COVID-19 test result apan wala kuno dayon hatagan og aksyon. Guys, nako nga, wala pag din siya nakaabot dito sa pinakaubot ang information. So, nung maakay representante, nagapa-represent na na kada meeting ang ato ang liga sa barangay, no? Pero na-realize na ko na murag, medyo may kulang. Medyo may kulang. Muamin po, anak, nga wala na ko na monitor nga wala dahil na siya na-download siguro dito sa kuan sa pinaka-ubos na to na grupo sa mga respondent, sa mga responder sa ato ang COVID-19 problem. Alright. No? So, na-realize na ko na kailangan pa di ay ni iba barangay-barangay tungod sa naipabo. Ayun. But then, ang ubang barangay, sir, ang ilang mga ECCF, everything, RSU nila, medyo aware na ani, sir. Yeah. Nasayran usab nga tungod wala ko na sila'y official contact number nga pwede unta makontakt sa mga pamilya sa mga mitaliwan aron sa dali nga paghatag og tabang ingon man pagresponde sa patayng lawas. Actually, direkto ni og DHWD. Aha. Oo, pero wala mi ingon nga hotline, sir, no? Okay. Mao na ang lapis pa mo. Nawat ko na. Kay murag na presyo man gud ako pag ang tao mo ato sa DHWD naa dayon sila dito ay kanang desk nga in charge na mo cater dayon sir in anak. Karong padayon gihapon ang pagsaka sa ihap sa kaso sa COVID-19 sa nasud, usa kini sa mga ginapangandaman sa lokal nga panggamhanan nga mahatagan og serbisyo ang mga biktima sa maong makamatay na virus. Shilin Joy Kanda, be proud of Jensen again. Barug Jensen. Mukabat na sa 2,422 ang ihap sa mga nabiktima sa dog bite dinhi sa Jensen. Dunaw sa pahimangno ang city vet aron malikayan nga mabiktima sa rabies. Alang sa dugang detalye anang report ni Kent Aprigana. Gipa-check up ni Jamil ang iyahang iro nga si Levi dinhi sa City Veterinary Office. Ginasiguro niini nga himsog ang iyahang alaga. Maong gipaturukan usab niini og anti-rabies ang iyahang iro. Di na kayo mega worry kay ano na, na-inji ka na siya anti-rabies. Tapos laman dyan pa siya ginapagawas. Sa kinulahing datos ana-ana, sa 2,422 ang ihap sa mga nabiktima sa dog bite sa City Veterinary Office ning bulan sa Enero nga 2 Agosto. Samtang mikabat na sa kapin 27,000 ang ihap sa mga nabakunahang iro. Anausab sa kapin 10,000 ang mga iro nga na-impound. Naguna ang barangay Kalumpang sa may pinakadaghang biktima sa dog bite. Matod sa City Vet, importante niyong mabakunahan ang ato mga iro arong malikayan ang sakit nga rabies. Rabies cases mostly are caused by number one, bites, scratches or lick of those infected dogs. So transmitted to human through bites, lick and scratch. Doon na usap pang himangno ang city vet sa mga mabiktima o dog bite. Those who are the dog bite victims, sa 3 steps lang po. Wash the wound with soap and running water. Consult the doctor. And number 3, magpapapakuna na po tayo ng anti-rabies sa That is post-treatment prophylaxis. Kent Aprigana, be proud of Jensen again. Barug, Jensen. Siko pang 23 anyos nga notorious nga drug dealer dinhi sa Jensen. Uglaing upat pa kauban ni ini. Atul sa joint by-bus operation sa PDEA 12 o Police Station 1 sulod sa usa ka lodging house nagihimong drug den sa mga suspect sa may Bautista Street, Barangay Dadyangas North, alas 6 ang takna Lunes sa gabi, Setyembre 6. Alang sa dugang detalye, ibrigada mo, Joe Pula. Joe Pula.
Nabungkag ang gimugnang mobile drug den sa usa ka notorious nga illegal drug distributor dinhi sa lungsod sa Gensan ato sa gilusad nga joint by-bust operation sa mga operatiba sa PDEA Region 12 ug Police Station 1 sulod sa kwarto sa usa ka lodging house sa May Bautista Street, Barangay Dadyangas North ning Dakbayan. Matod sa PDEA Region 12, nasikop ang mga hamtong nga silang Mansour Mandao alias Bay, residente sa Cotabato City, Chris Mark Tagle Perocho, residente sa Santa Maria Davao Occidental, Chris Christopher Soriano Son, residente sa Bansalan, Davao del Sur, Kailan Alemia Barcenas, residente sa Barangay Apupong Gensan, o si Sherlon Rosales Apable, residente sa Tagum City. Kaniadtong tuig 2021 pa, na-monitor sa otoridad ang iligal nga binuhatan ni Mandao sa Dakbayan sa Gensan. Inigdunay mga order sa iligal nga droga, pag-abot gunog gikag Cotabato City, murenta kini og kwarto sa mga lodging houses kung diin, dito usab ipatigayon ang pag-repack sa mga iligal nga droga kauban ng upat ka mga dinakpan. Lakip sa mga nakumpiska gikan sa mga sospek ang 5 ka pakete sa ginatuuhang shabu nga mukabat ang kantidad gato sa gibana-banaang 88,536 pesos. Mga nagkalain-laing drug paraphernalia, 2 ka vials sa lidocaine, ug ang 1,000 ka pesos nga gihimong by-bust money. Anaa karon sa kustodiya sa PDEA Region 12 ang 5 ka dinakpan samtang ginaandam na ang kasong may kalapasan sa Dangerous Drugs Act of 2002 batok kanila. Joe Pula, be proud of Gensan again. Barug, Gensan. Ana pa lang sa 64% kon kapin 100,000 na ang naka-enroll alang sa school year 2021-2022 dinhi sa Gensan. Alang sa dugang detalye, ibrigada mo, Kent Abrigana. Mikabat pa lang sa 110,301 kung 64% ang ihap sa mga naka-enroll sa Gensan alang sa miabuting school year 2021-2022. Ning milabayang tuig, nakatala o kapin 178,000 na enrollees ang Dakbayan. Sa public school, nakatala o kapin usa ka gatos nga enrollees kung 68.65% nga turnout kumpara ning milabayang tuig. Samtang dako ang giubos sa enrollment turnout sa private school nga anaa lang sa 5,020 kung 27.69%. Matod, sa DepEd Gensan, nga dako ang namahimong epekto sa pandemya sa pag-ubos sa enrollment sa private school. Alam naman natin na yung economy natin is affected also and walang face-to-face classes. And sabi ko nga noon, nung nakausap natin yung ibang mga magulang, ang rason nila is mobility kasi yung ibang mga nag-aaral at pamalayong lugar. Maong ginauhag ni ini ang mga ginikanan na magpa-enroll na sa miabutay nga school year. In my virtual meeting right now, pinag-usapan namin yung mga preparation kasi we have to see to it that at least we can distribute the first module and second module in every subject. And yung iba nating mga paaralan ay nag-distribute na ng kanilang mga modules. Sa data sa Department of Education, may kabat na sa 17.9 million ang naka-enroll alang sa pag-abli sa klase karong September 13, 2021. Kent Abrigana, be proud of Gensan again. Barug, Gensan. Alang sa atong Ronda Mindanao mga kabrigada, unum kabalayog sa ka-hardware ang nasunog kagabi sa Magpet North Cotabato. Alang sa dugang detalye, ibrigada mo Marvin Revilla. Gilamoy, sa dakong kalayo ang unong kamabalay, kalabot na nini ang usa ka hardware sa Alson Avenue, Barangay Poblasyon, Magpet North, Cotabato, kaganinang kadlawon. Sa pakiginabi sa Brigada News FM kang Jonalyn Heruela, nga anaa mismo sa lugar o nakasaksi sa panghitabo sa lesgutang sunog, nga nagikan matod pa ang sunog sa RCQ Hardware, nga ginapanagiyan ni alias Toto Josue kung diin, paspas ni katag kinihinungdan, nga nadamay ang unong kamakasikbit balay ni ini, nga ginapanagiyan sa mga pamilyang Josue, Oy, Montero o mandak og Bartolabab sa maong nakasaksi nga adunay naapil og kasunog nga mga sakyanan, dokumento og importanteng gamit sa balay. Dugang panini walay naitala nga naangol o natrap ingon man nga nahikabsan sa kinabuhi sa naitabong sunog. Sa kasamtangan, padayong ginainbestigahan sa Bureau Fire Magpet ang hinungdan sa baguhay lamang natalang sunog sa naisgutang lugar. Marvin Revilla, Brigada News. At ang lawas nga nakaplagan sa Dos Maguindanao na ilhana apan motibo sa pagpatay nini para yon pang ginaimbestigahan sa kapulisan. Alang sa detalye, ibrigada mo Sandra May Serilla.
Nailahan na sa motoridad ang patay nga lawas sa babae nga nakaplagan na gainang buntag sa may National Highway, Barangay Taviran Datuudin, Sinswat, Maguindanao. Mismo ang mga higala sa biktima ang miila. Sa biktima nga nailahang si Hani Abdul Kadatuan, minyo og resident sa Rosales Street, Roseride 6, Cotabato City. Matod sa kapulisan, base sa ilang nadawat nga impormasyon, nga dunay nakaplagang patay nga lawas sa maong lugar. Samtang base sa ilang ginahimong imbestigasyon, nakaangkon og igo sa bala sa kalibre 40 5 nga pusil ang biktima sa mga manglaing parte sa lawas ni ini. Wala pa masuta sa mahigala o pamilya ni ini kung kinsa ang responsable sa pagpatay kang Kadatuan. Sandra Cirilia, Brigada News. Barangay Kagawad nga nadakpan human napalitan og droga sa Island Garden City of Samal, Davao del Norte, gikasuhan na. Alang sa detalye, ibrigada mo. Normaline Makilan. Gikasuhan karong adlawa og pagsupak sa Article 2 sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang barangay Kagawad nga nadakpang namaligyaw og illegal nga droga sa puro 4 barangay Kamudmuda, Badak District, Island Garden City of Samal, Davao del Norte. Ang operasyon gikasan niya itong Biyernes sa gabi sa mismong panimalay sa sospek nga giilang si Alan Ahos Coberos alias Alan, 51 anyos. Sumala kang Philippine Drug Enforcement Agency 11 spokesman Noli Di Maandal. Ang sospek gikonsiderang high value target sa PDEA kung asa atol sa operasyon na recover gikan kaniya ang mga pakete sa illegal nga droga. Gikustudiya una karon sa PDEA Davao del Norte ang barangay Kagawad samtang ang mga na-recover nga droga ipailawom sa eksaminasyon. Normaline Mendoza Makilan, Brigada News. Sa Kinapawan City, lalaki siko human sa paghupot og illegal nga armas. Alang sa dugang detalye, ibrigada mo, Marvin Revilla. Dakpan sa otoridad ang usa ka lalaki human kini nasikop sa ipatigayong search warrant operation sa hiniusang pwersa sa Kinapawan City PNP Kauban. Ang SWAT sa Purok 4A Barangay Manungol sa Resgutang Lungsod. Giila sa mga otoridad ang dinakpan nga si Fernand A. Filomino. Hamtong ang pangidaron o residente sa maong lugar. Nakuha sa kustudiya ni inang opat ka live ammunition sa kalibre .45 o usa ka bala sa kalibre .22. Apan hugot kining gipang himakak sa sospek nga dili kani-kaniya ang maong nakuhang bala sa pistola. Sa kasamtangan, ana-ana sa kustudiya sa Kinapawan City PNP ang suspetsado samtang ginaandam na ang kasong ipasaka kaniya sa pagsupak sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Marvin Revilla, Brigada News. At tangi sa balitang international, mga kabrigada, Afghan Resistance Group andam mga makipagpulong sa Taliban. Haidilin, Nesty, paalam, Yumir, giila. Nakadawat og Philippine Senate Medal of Excellence sa Senado. Ugalang sa atong showbiz balita, Joy Reyes, gipang himakak nga siya ang third party sa pagbulag nilang Paulo Contis og LJ Reyes. Ang mga detalye at tangi sa pagbalik sa Ronda Brigada. Sa pananghisgot ang lider sa Afghan Resistance Group batok sa mga Taliban sa Panjshir Valley. Matod sa lider sa grupo nga si Ahmad Massad nga kinahanglang undangon na usab sa mga Taliban ang ilang opensiba. Kahibaluan nga paspas na sulod sa Taliban ang dakong lugar sa Afghanistan, lakip na ang Panjshir. Si Massad ang nahimong lider sa National Resistance Front sa Afghanistan nga kanhing mga sundalo ug local militants. Andam silang iundang ang giyera kuna muundang usab ang Taliban sa ilang pag-atake. Gireklamo sa Taiwan ang pagpalupad og mga military jets sa China sa ilang air defense zone. Matod kang Defense Ministry sa Taiwan, dili umuubos sa 19 ka mga military plane, lakip na ang mga nuclear capable bombers ang misulod sa ilang air defense identification zone. Kapin usa ka tuig na kunong gireklamo sa Taiwan ang balik-balik ng mission sa Air Force sa China.
kahibaluan nga giangkon sa China ang Taiwan ang ilang breakaway province apan gibutsag sa Taiwan nga duna sila'y kaugalingong soberenya. Pwesto sa second place sa Polic Vault ang Pinoy Olympian nga si EJ Obenia sa gipahigayong Camila Sokolos Kolimowska Memorial 2021 sa Poland. Kinihuman ang giambak nga adunay katason nga 5.18 meters. Miapil si Obenia sa maong kompetisyon. Pila kaadlaw una ang gipahigayong Wanda Diamond League Final nga ipahigayon sa Zurich, Germany. Nanguna sa kompetisyon si Christopher Nielsen sa Amerika nga nakaambak og 5.86 meters. Ang usa pa ka-athlete nga si Casey Lightfoot napantayan ang gihimo ni EJ. Samtang miabot na sa pulo kadakong pole vaulters ang miapil niini apan ang reigning world og Olympic champion nga si Armand Duplantis sa Sweden wala ni apil sa maong kompetisyon. Sa unang higayon, nakadawat og Philippine Senate Medal of Excellence ang upat ka Filipino medalist sa gipahigayong Tokyo Olympics sa Japan. Mao kini ang pinakataas nga award gikan sa Kongreso. Mitambong sa maong pasidungog silang weightlifter og Olympic medalist Heidelin Diaz, boxer silver medalist Carlo Paalam, silver medalist Nesty Petitio o bronze medalist Yumir Marshall. Subay ni ini nakadawat usab gikan sa mga senador si Diaz og 1 million pesos, tig 500 pesos usab alang kang Petitio og Paalam, samtang 400 pesos usab ngadto kang Marshall. Pangimakak sa kanhing partner sa aktor nga si Jomar Iliana nga si Joy Reyes nga siya ang hinungdan sa panagbulag nilang Paolo Conches ug LG Reyes. Base sa iyang social media, giklaro ni ini ang maong isyu. Gibutsag ni ini nga dili niya personal nga kailang aktor mao nga imposible kuno nga siya ang mahimong third party. Matod pa ni ini nga imbento lamang kini og walay kamatuoran. Panaw na ang legendary French actor nga si Jean-Paul Belmondo sa edad nga 88. Mao kini ang gikumpirma sa iyang abogadong si Michael Goldest apan wala naghihisgutan kung unsa ang rason sa iyang kamatayon. Ang aktor, anak nilang French sculptor Paul Belmondo o partner ni ining si Sarah Reynaud Richard. Hobby sa aktor ang boxing kung asa kini misulod sa Paris Conservatory ni atong 1952 isip aktor. Pipila sa mga pelikula kung asa siya misikat, mao ang The Professional, Aces of Aces o Le Magnifique. Mao ka na ang atong latest updates sa mga kabrigada. Alang sa dugang update, tutok lang sa Ronda Brigada Facebook page o sa YouTube channel nga Brigada News TV Official. Ako si Kabrigada CJ Sering. Be proud of Jensen again. Barog Jensen. Balikan ninyo at hornikan o Brigada Deal. Ginapapreparar na sa PBA Jensen o mass grave sites ang LGU Jensen alang sa mga mamatay sa COVID-19, Brigadadil. Action kang kabalaka, wa? Ni action kong kabalaka kay kagabi, mikalat na ang balita nga ni Brigada Attorney ka. Naana ni sa Facebook, naana sa mga group chat, ug daghan na po sa akong mga auntie ug uncle, ang may panic sa balita nga ni. So, ni Cosman siya, ug panic, pero siguro mo sa kapod ang awareness sa tao na ani nag-UDI kalala ang banta sa COVID-19. Ug alayo niya na, wake up call kini. Alang nga to sa tanan, ang nato, di lang ang mga katawhan, apil na ka to mga nasa gobyerno na dapat maglihok, magresponde sa COVID-19. Ug kaning budget nato para sa COVID response, Brigada Attorney Kan, mahatag unta ni, ma-allocate ba sa tama o kumbaga dili ng asa-asa na ato, investigahan na po karon tong COVID kitchen, ang COVID kitchen. So karon na ani ang sitwasyon nato, dapat managot pod mutubag ang LGU kung asa na ang budget. Ug unta dili ni siya ingon nga pag-surrender ha. Dili ni ingon nga kani nga mao nga statement murabag hopeless case na lugar, dili pwede inanang atong treatment. Otherwise, padung yung tagsulubganan. Og ang importante, dira Brigada Attorney Kan, kay lisod kayang kinabuhi karon, kailangan na yun mga kabrigada, new normal, kumbaga,
mo itong ginahisgot ka ganina ni Dr. Peñamante nga kailangan ta magkaroon ng behavioral change. Mutrabaho ta, pero kinahanglan natay mask, magpractice ta o health protocols. Correct ka dyan. Mau ka na ang mga naglangkob sa Ronda Brigada karong adlaw Martes. Mga storyang 24 oras nga gitutukan sa news team sa Brigada News TV. Ako, si Brigada Dil Bartolaba. Be proud of Jensen again. Barug Jensen. Kinatibuk ang pagserbisyo hatod alang sa publiko. Walay sagol bakak. Tanan alang sa kamaturan. Ako, si Brigada Tornican. Sadyang mapagmahal SM Palyeke. Be proud of Jensen again. Barug Jensen. Ugriang Ronda Brigada.